salamat makahatag na jud ko sa ako ang idol god. Uy, adis idol dire. Uy, Idol, Merry Christmas day. Oy, Don. Merry Christmas po. Dali kina na ako gift mo nimo. Ikaw usab na gidala nimo. Aw kani akong gidala gift god. Sekretor ning sulod anay kay dili ba pwede kuan ba bulgar ng kuan gift. Palengkora ko dul ha. Lingkod lang ni agot. Oh. Okay ra na sa aray mo cheese ta. Okay, draw kung change gift oh. Le, O sige, ari na odraw. Mao na mo. sige. Change da, draw mo ha. O kani ko ani, ari ni. Kuan ni. Nindot ba ka nagsulod imong ani? Sa ba ko nablihan? Ako na lang, siyempre nindot gyud sulod kay regalo ko na. Natural lindot na. O sige ako nablihan sugod ha. Blihan ako nagsugod. Oh my god! Wow! Sab ni oy naunsa man ni? Colgate, toothbrush. Unsa man imong regalo ni oy naunsa ni siya? Unsa man na pa man uko? Gago! Kamatay po ni nga nino. Binuan na po ni imong gift dire oy. Ah, mandahan ka niya dol. Tadi ukog ding wala pa man ni ukog pagbutang na ko ana. Nabuang na na. So weird. Kani mo basig kung sa piso na biblihan to. Unsa man ni? Daw pwede kang kugbaba. Grabe na po na ning kung kita god. Oh, kung git. Toothbrush. Nya. Unsa man ni mo dol? Oy, binuang nimo ang Colgate pa nimo way sulod. Kamatay po ni siya noon. Imuhan ta na inibanan na mga naman kaya pa ni sulod. Unsam na kamatay. Sige na kanang naita kanang tawas. Kabalo mo ko di ka manawas god. So kani mo unsam ni. Sao man ni kagamay ani si suksok na ko sa akong dalungan. Sam ning ukok diri nagkumbitay man ning ukok unsa na wala patay ning ukok unsam ning ukukan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nawan namatay na. Unsa po ni siya oy? Manghatag na mag-ukok may gani mo na tawas. Nya tulo ka buok toothbrush. Kamatay po ni siya magkadaghatag mubo kaayong toothbrush. Nya na pa yung Colgate nga wala inablihan daan ginamit mo wala pagisulod. Nya na pa yung ukok ani Sabi ukuka Sabi ukuka oy. Hoy! Nabulangan nyo! Tay naman yung ukuka. Unsa man siya gidadala among sa yung ukok. Reklamo po kang naiukok. Daw pa ako'y kabutang nga. Agi mo, wala magaling kong reklamo. Imo nga naitawas, tibuok, magyod. Nice. Ang sa tawas sa tibuok. Kamatay! Tanawa ni naaman ni ukok lagi. Kamutin mo! Naunsa man siya oy. Unsa man yung sudlanan po ni. Kinsa may toothbrush ani po nga. Naam po dag toothbrush na unsa man kamatay po ni siya oy. May mo kay tawas diha. Alang gitawas niya. Saan na yung muram ni binuang ni mo ha? Daw pa'y bawat ang ilok. Umot na akong ilok. Libutangan, tawas din. Gago! Nagkani nang akong gigift ni mo, nanay. Baka pinukok. Kamatay po ni siya noon hinoon. Tingon ko nga, ninot kay akong regalo kay walay mananap. Ang mo anong sam ni na may oko kung saan na ko ni. Ako na kilawan ng oko, kundi ako ni suksok sa akong lubo. Paano masabi? Kamatay po na nga mga hatag kag Merry Christmas ron Unsa man ka mga hatag hala ka buok imong gihatag. Duha ra nya uk ikatulo nimo unsa nang hataga. Unsa man ka oy. May gani ako kaniya na ako may gani dili ni kaniya ko nahatag si mo Swerte ka kay nakitawas og kaning tulo ka toothbrush. Sige po kag balibad ran. Tawas o. Karaan naman yung tawas mo ram nigbato. Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? Saan pagkainis ni mong tawas? Musa. Grabe ng batado. Grabe ng bata.
Toothbrush tulo ka buok. Sa pagtuon mo na ako, dagan kong baba. Kamatay po ni siya. May nunay mo kay tulo na kabuk toothbrush. Ang usa sa ngilpan, ang usa kay sa dunggan, ang usa sa rubot. Paano masabi? Kung saan ni siya noon, makakatanaw si imuhang panggipang hatag. Oh! Kung saan ni siya ay napay yang Colgate nga nahurot na. Kung saan ta na siya ay kung mao na napay ok ni mong gipangdala dere niya magingana ka na ako kamatay po na ingana tarungan na imong gift. Nya unsa man tani daw pay. Usab ng gift nako nimo nga. Agi mong gift gani nga. Wait, klaro po ni mong gift oh. Napitawas nga. Taraan naman na. San tao eh. May payundangon tani itong gift noon. Kamatay po na ingana nga. O siyempre maundangon na to ning atong hata gift bura kanang gift nimo. Okay ra na noon na kanang akong gihatag nimo pero kanay mo sa may sagol man o kamatay po dani. Kasi pagtuon nimo na ako manghaon ko gayo kanang mga wild animals. Unsa ni siya taon? Nabay Merry Christmas mga magdala kag ok diri do. Diin man kanang ok-oka. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Nya na bay. Toothbrush ni mo pang bata doon sa pagtuon nimo bata kung naon unsa ni siya ay kamatay po ni. Kana imong gift noon. Mapay mo na ibalibag noon kay ang lagot ko sa imong gipanghatag na iuk-uk unsa ni uk-uka oy. Ni pilit pa ang uk-uk. Oh. Kamatay po ni uk-uka nga mo ni gift ni mo na iuk-uk. Naloko po kag balibad o mga kon balibad sa imo nga. Imong gipang gift nako basura. Paano masabi? Matay pa ng bata. Lay. Bahala ka diya ay maglagot man tani mo gift mo na gift no. Mo na tanan. Unsa ni siya yung taon? Ay sige. Ari na ay nahinap tiya kay kani mo ako ni kuan kay imong naghihatag. Nabay manghatag nga. Bawion unsa man ka ay. Sige ato na puli na dito. Nagkuan dire kay puli panghatag sa mga bata po di mo na iuk-uk. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Bahala ori ka dira. Ukokan anang ukokoy. Exotic man kabugag naong. Oh my God! Wala. Sige puli na dito. Setek mo na. Huwag ka tanaw si mong dinosaur dako. Gago! Sige puli na dito ha.